Ang Ginoo manaa kaninyo. Malausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya mipauli si Jesus sa ila og nagkatigom na usab didto ang dakong panon sa katawhan ug tungod niini si Jesus ug ang iyang mga tinun-an wala na gani higayon sa pagpangaon. Sa pagkasayod niini sa iyang mga kabanay, nangadto sila aron pagkuha kaniya, kay ang mga tao nag-ingon man nga nabuang siya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa to? Kitaa kami sa imong naong o Ginoo o mga luwas kami. Tinuod ba nga kung makakita tas naong sa Ginoo maluwas ta? Tinuod dili. Sige lingay mong tupad nakita nakasnaong sa Ginoo. So kanang wa kakita naong sa Ginoo di gina maluwas. Kay ang makakita ramas naong sa Ginoo ang maluwas. Apan mga igsoon sa dihang nagpakatao si Jesus ug nagsigi na siya luwas og mga masakiton, nagsigi na siya luwas sa mga giyawaan, hasta pang mga patay iyang gibuhi. Unsa may gitawag sa mga tao niya, nabuang siya. Ang naong sa Ginoo kun anhin nato tan-awon sa kalibutan, kasagaran gid nato makaingon gid ta buang ning tawhana. Edi tinuod. Tanawa ha. Si David, ang mga tao sa iyang panahon nakakita Ginoo pinaagi ni Hari David. Gikas pagpatay niyang Gulayat, nakaingon yung mga tao, gauban gyud ang Ginoo ani ni Hari David. Pero tanawa sa iyang gibuhat, sa dihang gigukod siyag maayo ni Saul, katong hari sa Israel, nga iyang gialagaran, niya gusto siyang patyon, siya gasigig tahod sa taong gustong mupatay niya. Bisag niabot na yung higayon nga nisod sa langob unya angaya na gid tang iyang patyon kay siya goy tuyo ato, siya goy gipangita ato aron patyon, wa gyapon niya patya. Nakaron dinis atong unang pagbasa, namatay na gyud si Saul ug ang iyang anak nga si Jonathan tungod sa gubat. Nihilak pagyud maayo si David, nagpuasa pagyud. Kamo muhilak mo kung mamatay ang inyong kaaway? Kana bang kaaway nimo nga gusto gyud mo patay nimo ba? Nya mamatay, muhilak ka o malipay? Buang ra ang magbuhat anang muhilak kung mamatay ang iyang kaaway. Ug mamatay si simbako lang no, si President Putin. Muhilak ha si Zelensky sa Ukraine. Atakihon ba si atakihon siyang high blood nya mamatay. Muhilak ha si Zelensky. Ihuna-huna. Hindi, oy. Kung ang mga Hamas maigo kilat, mahurot o kamatay, muhilak ha ang mga Israelita. Karon panahon na. Mamakpak tingali ay. Kamo, na ay tao nga nikihan nimo tungod sa imong utang wa nimo mabayre, niya mukalit lag atake, niya mamatay, malipay mo o maguol? Malipay tao kanang taong nakahatag na tug kabugat, malipay kita, normal gina nato, pero di na gani ka malipay, maguol gani ka, magsikag hilak, magminatay, magpuasa, gision pagyud ang imong sinina tungod sa imong kasubo, ang tao mo tan-aw nimo moingon nabuang na tingin ni siya.
Kamong mga asawa, ang inyong bana gapaantos niyo tungod sa pagpangabit. Nya kalit lang nga nabangga ang kabit sa iyang sakyanan niya, nabatay. Malipay mo, maguol. Ang imong bana, guol gitingali na. Siguro, Jogwana, maghilak yun na imong bana. Pero ikaw ang asawa, maguol ka o muingon kang mirisi. Muingon, normal gina, muingon ka, mirisi. Nakapahuway na gyud ko aning kabuang sa akong bana, hilak-hilak sang buang diha ana. Nga igsoon, basta magtuma na kita sa atong gusto, nganlan gitag buang sa kalibutan. Basta tumano nato ang atong gusto. Pariharasad na kung tumano nato ang gusto sa Ginoo, mahinganlan sa tagbuang. Nya God is a very selfish God, jealous God. Matod pa niya, di ko gusto nga naa kay higugmaon labaw nako. Muna ang gitudlo ni Kristo, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. He is a very selfish God kung atong anaon pagtanaw ba. Di siya muhatag og higayon nga mutuman tas atong gusto. Ang gusto niya, ang iyag yung gusto mo'y atong tumanon. Nya kung ato na ginang sundon, ang gusto sa Ginoo mahinganlan gitagbuang. Sama sad nga kung sundo nato ang atong gusto nga mahimo sa tang selfish, mahinganlan sa tagbuang dinhi sa atong katilingban. Ana. Pero magpili ta kananganlan tagbuang tungod kay selfish kay ta, o kananganlan tagbuang tungod kay nituman tas Ginoo. Asa may inyo ana? Mabuang mos Ginoo o mabuang mos inyong gusto? Ngilingay mong tupad. Ing naasa man ka ng duha ka buang. Mao na dihay kausa nga si San Pablo mi-describe ningon siya, ang kabuang sa Ginoo labaw kaayo kaysa atong kaalam. Ug ang kaalam sa tao binuang ragid na para sa Ginoo. The foolishness of God is greater than our wisdom, and the wisdom of man is just a foolishness for God. Unya, unsaon man nato pagtan-aw na kining atong gibuhat kabuang ni sa pagsunod sa Ginoo or kabuang sa pagsunod sa atong gusto. Pananglitan, tagaan ta mog sample. Kanang utang. Kanang utang ba? Og imo nang paninglon nya sigihan gina nimog paningil, hangtod yun nga imong ikiha ang di mo bayad nimo, unsa maihingan sa katong taong imong gipaninglan? Buang ning tawhana. Nya labi na gyud ang imong gipaninglan, imong igsuon, nya imong gikiha, imo pag yung gipapriso, unsa may itawag sa mga tao nimo? Nabuang na, di na kailag igsuon. Labi na gyud og imo nang mama or imong papa nangutang nimo, nya imong yung gikiha kay wa kabayad nimo, nganlan kas imong silingan og nabuang. Pero ikaw mo'y pangutanon ka, unsay nabuang? Ako ng kwarta, ako ng hinaguan, ang utang dapat man ang bayaran, naa man sanay kontrata siyang gipirmahan, ang ngayang ipapriso. Pero sa matas kalibutan, nabuang ka. Sige, kanina sad, di ka maningil og utang kay matod pas Ginoo kung kamo magpahulam ayaw paningil og utang, ayaw na paningla. Sige kag wa maningil, sige sad siyag padugang nimog utang kwarta, sige lang sa kang dugang, sige ra kag smile, hangtod nasunugan kas imong balay, ang imong tanang kwarta tuanas nangutang nimo, ang nangutang nimo nakatukod og dakong balay, ikaw wa na kay balay, wa lang gyapon ka maningil, unsa may itawag sa imong mga silingan? Buang. Nabuang.
Unya ang imo pagyong silingan nga nagsigpangutang nimo nga ni arang-arang na kay naka-abroad ang iyang anak nya wa gyud mahinomdong pag-utang, gikural pagid niya ang inyong agianan, di na kakaagi, istrikta pagyong kaayo, wa na kahinomdom siyang utang, di lang gyud nimo ikiha, di lang gyud nimo paninglon, unsay itawag sa imong mga pamilya nimo, buang. Biasa man mo anang duha ka kabuang. Kaning kabuang nimo sa pagsunod sa sugos Ginoo hangtod nagkalisod-lisod na lang ka, o kadtong kabuang nga gisunod nimo ang balaod sa tawhanong kinaiya, unya nihayahay imong kahimtang. Asa man mo ana? Uy. Galisod mo no? Sige, lingay imong tupad. Ing na gusto kang mabuang para nako, gigano ing na magpakabuang ka para nako. Oh, kabuang manggina. Ay kanang gugma, pwede masataan na mabuang. Unsa man ang gugmang tawhanon, unsa man na? Kana bang mangabit kay luod na kay imong asawa or imong bana nya mangabit ka, o kana unsa man ang kabuanga, mangabit, unsa man na tawhanon nga kabuang, unya unsa man say kabuang sa Dios non nga gugma, ingon higugma ala nang nangabit ug ang iyang kabit. Hangtod na lang yun ang imong bana, gidana gyud ang iyang kabit nga nas inyo, nga ikaw pagipalabhon sa ilang mga bulingon, nga imo ra nang buhaton gyapon kay higugmaa man ang imong kaaway. O tawgon man gyud kang buang ana. Bebe, asa man mo anang kabuanga be? Kadtong mubiya ka sa imong bana kay mangabit, or sa imong asawa mubiya ka kay mangabit, haron ka malipay, o muhigugma ka nang nangabit, hasta pas iyang kabit, imo pagit silang alagaran, kabuang mangyapon na. Asa man kana? Ang makaluwas mga igsoon, kining kabuang sa Ginoo, nganuman kada natutuman sa kabubuton sa Ginoo, mawagtang ang yawa, mawagtang ang sala sa atong kinabuhi. Kada natutuman sa kabuang sa tao, mudaghan ang yawa, mudaghan ang sala sa atong kinabuhi. Ang tinuod nga makadaot nato, ang tinuod nga makamatay sa kinabuhi dinhis kalibutan og didto sa sunod, kana gyung sala. Ang sentro sa kabuang sa Ginoo, sa iyang balaod nga murag binuang nato tan-aon, nga mawa ang sala. Bahala nagpatyon ta, basta di lang ta samas nahitabo ni Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz. Karong adlaw do naman sa tay mga martyrs, optional memorial, si San Fabian o si San Sebastian, pulos ni mga martyrs. Nagpakamatay para sa atong pagtuo, nagpakamatay sa paghigugma sa ilang kaaway. Kana usa na siya ka binuang sa kalibutan apan makaluwas sa lawas ug sa kalag. Kining pagpamaligya na tog slat, binuang ni dili. Binuang yun. Sa mga tao nga hilig kay kwarta, binuang, si King Pabligya, binuang naman ang kampadir. Ano eh? Pero kamong namalit og slat, nga nagpakabuang og palit ani, kita, ako, apil man sa kong palit ani. Ambot, kinsay mas daghan na tog mapalit og slots. Basta ako, kada simana, di gina mumino sa napo ka slots akong paliton. Sa atong pagbuhat ani, binuang man sana, kinsa may mas malipayon, kadtong ni palit o kadtong wa mo palit. Lingi ay mong tupad ing na malipayon ka karon, lingi abay na malipayon ka,
dili ganin na siya malipayon pasabot wa na ni palit. Pero kanang malipayon, moingon din siya, oh, lipay kay ko. Aka na, ni palit na. Naman gani ni text na ako, Father, i-share o niya ni. Sukad ko nga nagsigig palit og slots diya nimo, pirmi nagyug kong malipayon. Nawa akong stress. Doon na pa iniingon ako, nawa ang akong depression, Father. Wa na ko'y maintenance sa akong depression. 10 years kong kasigig maintain ato karon sige kog paminaw nimo sige sa kog palit og slot nawa ang akong maintenance nako kani mukalit lang niya ni siya kamatay pero mamatay nga malipayon kaysa mamatay ka nga nagkulismaot ang naong no nasa uban mo ingon Padir kining akong bana sigihan ko ginig-away kay pagkasugarol gyud pagkasugarol di yung ko ka pugong Padir maaway ginako siya pero sukad ko sigig palit dihag slat niya sikog paminaw nimo wan ajud mi mag-away sa akong bana makadawat nagyud ko siyang pagkasugarol oh di ba ang bana nalay maimpierno ang asawa langit na di na nindot na magani usa Padir ang akong cancer stage 2 pag sige na kong palit nimo na stage 4 pero lipay kay ko Father kay nakasabot na gyud ko nga kini di ang kinabuhi nato dinhi lumalabay ug tuay nagpaabot nako didto nga langit nawa na gitoy katapusang kalipay ang nawa gid nako Padir kani yung kahadlok sa kamatayon lipay kay ko karon nga na stage 4 nako pagsunod buwan, patay dayon. Pero namatay nga malipayon, namatay nga way sala. Di ba? Mao ni ang mga kabuang sa Ginoo nga labaw kaayo sa atong kaalam. Pero ang atong kaalam o kining atong kabuang makabuang o makaguba gyud sa kalibutan o sa atong kalag. Manindog na ta mga buang sa Ginoo.